Nahimong masub-anon ang inay malipayong pagsaulog sa ika-35 nga adlawng natawhan ni Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. karong adlawa December 12, 2025. Kinisubay sa pagtigom sa pamilya, higala ug mga solid supporters ni Kapitan Bucol nga hangtod karon naghandom nga makab-ot ang hustisya sa iyang kamatayon. Pinaagi sa Facebook Live sa manghod ni ini nga si 3 de Mayo Kapitan Jeric Bucol madungog ang mga pag-ampo ug hugot nga pag-angkon sa kasakit nga ilang gibati sa pagkawala sa usa ka lider nga ilang giila nga matinud-anon ug matinabangon. Gani na puno sab og suwat sa mga patimbayaang tarpaulin nga adunay hulagway sa kapitan gikan sa mga residente ug supporters sa tibuok kalibutan. Samtang nagpadayon ang investigasyon, naglaom ang tanan nga ang paghinumdum sa adlawng natawhan niini mamahimong lakang aron madungog sab ang ilang klaro ug lig-on nga panawagan nga quote-unquote hustisya para kang Kapitan Bucol.